kami kaya ng lorna ni na? Oh, yan. Para sa ako? Ulat sa. Terus, terus. May isda ka mo niya. Pila? Prigya, yan rin. Ning tikiro? Lakukan. Kung gamay tikiro? Iya, lakukan gitu sih. Lakukan gitu. Lakukan tikiro. Pila sa kilo nga muna ako? Kuan telur na sama? Pero pila sa kilo? Dua? Wala. Sobra na sa. Sulit ni sa'yo? Oo, pila nang masaya. Siya ni tag pengen kasama ng format. Ang kilo, asa yan? 200? Kung siya mo patong ya. Sinta. Terus sinta lo pala ka to. Usaw po. Di ka niya? Ang isla niya ni Meg? Ang isla lang? Lakukan. Ang puti niya oh. Lakukan. Lakukan. Ordinary. Mapintik na sa munok. Oh, lobster. Maling kasago. Ginakaw sa putite. Yan. Pila kilo sa kasagsubong? 50. Pero kung dito mga 50 na nila. Ano sa tawag? Isda. Isda nga. Ano tawag eh? Kami bakal kamu na bersekali dyan. Pagi. Tipila sa mga pagi, no? Cinta kilo. Kundri niya rin. Kung dito guro, pila ito pa. Batong pila. Ang alatan, may pila niya kilo. Pero sa mga mo, may pila balik kaya dia. Kundri lang. Kilo deh. Ito. Kapit mga paano doon ito. Ito gagi siya. Iya, alag. Wala alag. Gani. Ito magpa siya eh. Takot ko ito. Sintura. Ito cinta.
sa kadugan mo. Ito ako. May pila kilo na sama. Tunga sa kilo. Ha? 3/4. Lain man na presyo. Ata guys, dahil lain presyo. Ano namin man? Sa bawaan, tiyay? Pwede na kaptan? Bago ba? Ano? Hindi sa magtagkupag ka muna na eh. Ano mo yung mga big size nyo? Masal po kayo. Dito. No. Oh. Gani ka tuig sila? Napibriyari, pa rin sila na ano? Sa katuig? Sa katuig? Ikaw, yasa mo ni sila blaya. Ah, kaptan mo muna. Niya? Ano to? Tiknoy no? Logot po logot. Ano? Ito. No. Opo. Ano daw? Sa tilo. Kalma. Ipayo na.